Pero magkinugi dito ka dito, wa dito kay laing nga, kaya anang kuan, anang tilapia. Na may kanato sa tilapia. Fingerling sa tilapia. Ang konsepsyon. Ako gani gusto, ang gusto, ang tilapia mas gusto ko sa tilapia kaysa manok. Ako. Ang problema naman kay wado ko yung nagsigog pag tubig. Isul mga katong gamiton to tubig katong day na-exposed kay naman ay chlorine. Paano nang kakihaling ilang ingat sa una? Ito dahil yung baboy yung manap, yung ulit Oh, dan nakauli day. Itong baboy nga waman, watay na hemo kinagian man. Karon na nahurot juga itong baboy. Huwag ka dyan na kuhan. Yan, mas malagro daan. Kaya? Yung kanding? Oo. Saan naging kuhan lagi? Una, siguro sa 100% nga gihatag sa gobyerno, kiling ipagtagaan. Dili na ingong sawa. Bisag dili maloko kung hatag. Inang ano? Para malagi na sa mga tao. Unda, kana ang manok. Ligas ko po ka ng building. Oh, unda. Karon nganong Pagkailangan nyo po, magiging mong building. naman sila kapakita nga to i-release nila dito nga project nga para sa mga tao. Ay dako man ang gasto sa pagkaon no? Manok daw limo kay tago sa sako. Karang yan na din yung aho kani nga kanon sira na kabo. Kada na adlaw, mahurot na sa kalata. Asa man naglukuhaan ang pagkaon na ang mga kuhan kay magana mapugkadaghan kay na lagi nag-breeding man. Amo na siya ipanghatag na. Ito mo sa kadaghan na. Kaya ang target pre, yun yung target pre. Watay market nga native diya sa kanang lungsod. Sumara ilang target, gida ang mga tao para magkwarta, magkuha do kwarta sa gobyerno. Mo na yung target nga mag-market, kinsa magkatago sa karon. Pero mo na yung target pre. Kanang pag-market na. Si Bali, naman to, isang mga tao mga pinisik la. Oh, tanan nga nag-listen nga mga tao sa barangay, kinikita sa atong, sa atong, para man sa mga tao na sa manok. Kami nag-alalay, kami nagtuhan. Ang atong himong tindero. Ano purpose? Kaubas purpose? Ano hindi? Kana na member sa purpose, nawa ma-member sa purpose, nagkalisod. Kaya samot na doon nga way mag-uuma. Kaya na may naggisalik mga pangwartahan. Ingon na ang sitwasyon. Kung sabi ay kaya hindi ito og ingon ang plano. Na, Kuan kay o ingon na bilang ko na nga taga ng mga tao. Pinisik lang ni mo pa mga itlog naman to mga piso naman to gipangatag, di ba? Mga kanda ni ko to, sige mo daghan. oh. Ingon lagi ang kuwan. Unda ang kwarta gida ang mga tao para dito sa para ma-release ang kwarta para sa mga tao. Na mo yung mga ng uban niya. Dagan sa mo. Gusto mo. Ano ka mo na po? Pamanapon. Pamanapon mo ka pamanapon. Dili na may dapat ingon na natin ng ano. Imbis kay atong mahibawan na din nato mahibawan na di makulakot. Alam may maligoro kung dagan kaya aron makakorta. Kaya na may musiki reklamo. May naman na. May ano pitungan. Anto sa samo? Kaya ako yung libraog. Naman. Anto sa samo? Ito naman kay pag ganito kanwa, wala dyan ito mamaor kang idang. Wala ka itong alagmiya ulit ko dito sa nung mabitay, kapitan. Oh. Dili ka dyan madagan. Ano kayo gusto mong mata kayo plahubog man? Ano laga ng inuman? Hindi po napog lagi. Oh, sige. Mga budget, taga-amang. Kutob sa mo inom. Oh, gusto mo budget. Taga-ano mo ang kukma. Makaon, saan makaon na? Oh. Wala kayo na madagan. Kumdagan. Kasi ang mga tao na yung sindagan na lagi. Oh. Ano naman? Di dyan nga na. Nakabili na kay kontom na kasi lakan na at sa mga kontom sa mga butar. Kay mga dyan lagi. Oh.
bata nga kuan, ano mga eskwela. Okay, Pero puhunan na dito. Ida na, teknik na rin. Puhunan. Wa, kasi wa man siya gusto. Umaaw, ida ka doon itong Ika gini batasan. patasan na ito nila. Nalipay na sila. Ingon na ito ang idang activities. Oo, ika gini batasan. Oo. Muto nga. Karong kaya na, kuan naman siya sa mga tao yun na, tagalin, wala tulogin mo magkadaog ka. Okay. Di, pahil na lumabot. Pag pahil pa, siguro na Platino nga, paraan, pilse. Oh. Pilse. Nakaroon. Kaya na yung mga kuan ko na sa, dito sa dako, na mo abot na nga kwarta na si Jambario. Dito, wain mo na na. Balik. Kuan sa mga baryo nga na, kuan na, iswag ng baryo sa, Oh, sa balik. balik wa? Oh. Kwarta, kuan? Wa? Tingaw ko nga. Naikuan na wa mga dito makakuan na din kakanan na ng mga kuan diha yun na. Aw. Tujo kay nung mo na wa man gusto mo kan ido ko papailon. Na makanto sa sako. Total ang kwarta dito ko sa kuan. Ugay pabot. Basta mo. Mali pa. Ay. Di pa na ako kaya, magluto ka, uloy ka to. Yun, paninyo na kalabuha sa baryo. Wala na. Wala makita ang kuwanog na yung mga na. Ano, asara ko ha? Noon ka, kaya makantos mo sa kutob sa eleksyon. Oh, kutob sa dugay pa man. No, kay pa. Sige, pag... Panya karon nga dugay ka ito ang eleksyon sa Ingo ka na. Si Puntino, katakal mo kalabuha na yun. Ano, Puntino, na, saon na ninyo nga. Hindi mo kong bibidaan. Yan. Oh. Kunto, eleksyon. Ano pong Puntino rin nga? Balik na mo. Balik. Oh. Hindi na nga nagmiyaw. Uli na mo nagkaraan. Oh. Balik na mo matong kaita. Apan, pila ka to eh. Agwanta na mo naggatong kuan, agatong manginomay, agwanta na mo. Wala, ubanta sila. Kaya di magkasutik pa inom. Apan, na may makita sa baryo. Oh. Madyo, mga kuan nga sapa. Na may mga imo anong matulay. Hindi ho man ang manginomay kay gamay naman. Agatong nagsigtago-tago ra nga kuan, magsiman to comment Si nga. magkadaog man to si Mio kay gawas yung inom. Di man ako bisag pa di sa di mo inom. Oh. Makok ma'am, kaong tagag mapan, mga sa diya, kok, gaya ko pa, kaya naman po ko ni kalubian. Ano nga, kita mahilig ng politika lagi. Kutob ni Kupras ato. Kapan ko to sa mga tubang, sa mana to, minsan ko, tagag pa sigurado ka lang inom daw. Dahil file. Oh. Pag-file pa, kaya pagkuhan na karon aram ng biyaan mo ni Platino. Di ara. Dahil, nakaw na, kaya na kapitan. Oh. Na karon, Paglingkod na. paglingkod na, pagsugod ng kuhan sa ilang kuhan, hasta Mao lagi akong activities. Inom kaon gyapon. basta ganun isang sildo. Akit. Kaon na. Wow, may lain ko. Wala yung mga plano. Wa yung tagad niya. At yung Mario, pa. Wala pa yung tao. Apan way nahimong. Project. Lagi. Nadi, pagot-bot na. Oh. Kaya kung si Mansapa, nahimuan na ng grisa ng mga bata magagay, di ang tagad. At inumanan. Kaya lagi polok na, kaya mo ka, naman ito ah. Oh. Na. Basol ba? Mana? Basol na. Asal ng mga tao. Sabi sa kay gusto. Dagan, indaw kita ko papailon. Dagan na naidaw ko ko. Unda madyo man sa kanila ng sildo. Ako ni ko ninyo. Pagkaon. Oh, lagi pan ko na sa barangay kato. Mo puti magsigbagot-bot ka tong kontra. O katong kuan, katong di mo halo sa idang mo. Oh, mo to mga tao pikas. Oh. Mo magsigbagot-bot. Okay, ang ilang tao para sa ulo pala kita. Ade, ito ko pa daw. Ade. Anto sa samo. Anto, pila ka to eh. Dugay pa. Tulo. Tulo, para karon tulo. Pila ka tuloy. Ah. Wala, hindi na Christine mo ron. Oh. Juan, tulo, sana. Oh. Tulo. Pagka, tulo na. Eleksyon mo, kapitan. Pagka, kuwag galing, kapitan. Wala naman yung mga miyo. Ako yung tagan. Kanya di mo lagi na gusto lagi nga mo serbisyo. Hindi, pa, inom ko no, painom lang ko ng yapon. Marag yapon mo sa nila. Oh. Ang ida man nga mo, mo ida nga ganahan si ida nga. Inom na. Painom. Oh, barkada na, barkada.
to, kung kasada sa kauban mga barkada. Hindi ako mo lagi. Mao na yung kuan. Kanya, dito po ko na nila. Naabo ko na yung nga nga ka ng kusting. Oh. Pulok ka lang ng barkada. Ilalagay papailo no. Dito si. Kanila sige para nga. Kada okay, macho mo no. Macho po. Macho mo pilasan. Mga plahubog lamang lagi. Dito ko na mo. Dito ko na mo. Anang, dito ko na pumail. Oh. Po yung nga tao. Inigiha po yung balot na kusting. Kaya ka ng kusting. Huwag gamit. Pero ada mo dagan. Ano lagi? Dito sa balota, hosting. Kusting. Oh. Kaya ko ng kusting. Oh. Panuwa sa mudagan. Ah! Huwag gamit ang ilang mga kuhan. Buto. Oh. Apang hidagan mo ila. Pero tingnaw ka. Daog sila ka no. Ah, pilan no. Ikaw rin lang itong alam niyo. Hidagan nila. Nalay idea pre ang tao kung muso ng politika. Mo na yung sa idea. Nga bisag ang nakagasto-gasto ka di ka manghatag dito nga kanang kwarta aron ka mo palit og murag bayad sa buto. Ang imong idea, ang imong technique, imo ra diya na. Rila. Butod sa imong ikasugat. Diyo ka, di ini mo sa malabon. Oo, sa may imo. Ko. Ako na. Wala kayo mga huwag ka, dagan ka. Oh. Samot na og dagan ka. Sa buta imong himong idea, imong himong technique Oo. imong ingon na. Pandi mo, di po kayo mo rin igwa ni mong ideya kapit na eleksyon. Adi, kay malataman. Pero mo pay pagdaog, mapadaog na ang kuan. Ano na imong tirada? Maawag. Ano na Sama ka na na ron o dihan ni ano pitan. Usa pa manguan. Mga tao, dagang eleksyon, labi na si Ellen, dagang eleksyon, Oh. pagpaglik, ngaway! Ang ngaway. Ngaway! Pagpaglik. Hindi. Ako naman po din napildi, kanang napildi nga, sa konsehal ke bale, kaya kapitan ka ng Ellen, yung konsehal. Naman po yung napildi din nga, bisang napildi, painom. Mao lagi. Oh. Kay taas man lagi gid ang IQ, taas Painom! gid. Kung sa may sortes mga tao, mayon nga, matis ko, madyo, bisang napildi siya. Madyo, breto ni palingkorong po, ano po doon. Ano kayo na? Abang maway ka, mayon. Madyo, Pilara. Utasan. madyo rin yung mga padawagan. Ingon na ang kuan lagi. Wala sa ngayon dan. Gahi pa ka mapildi politiko bisag na nakalingkod ko mao gyapon nang imong Oo. di ka musog. Hmm. Bet ning hayaan mo mapildi. Oo, lagi. Tugos, Delia. Adlong ko sa Delia ni. Pero de. Hindi ko. Nga pa, tiwasan sa siyang term. Wala kayo, kung magkatiwas yung term, pero di na po yung kuhan, isang Oh, ikutob sa mga tunida. Oo. Di ko term, may kumiti ko ng kuhan sa, kuhan, yun yung basketball. Isang gipamalitan ko ng kuhan sa basketball, ako nga player. Uniform. Yun po. Di mo lang sinag mga kuhan, yun, katay, di mo na isang kumiti. Kalipay mas mga kuhan. Ang man. Kalipay man. Sige pag kung dito sa public dito inig basketball. Ah. Nga to nga sponsor karon gikan kay umabot na tong kuan. Mao niya tong pinakakusog nga kuan karon. Ingon na na. Kini pila si kuhan. Kaya siya man nagpala na. Kaya tagram ko to. Oh, tagram gito. Oo, kaya Glenn. Siya man nagkuhan na. Paano Glenn? Kaya nagpatasa ng Glenn. Glenn nga. Glenn. Tagra. Tagra ako, batang din yun. Abita-bita na kay maduulan ma to kuan man. Kuha naman sa kuhan. Kuha naman sa kuhan. Paningon ng uban. Magtaga din sa mga kuhan. Wa gud. Kuha? Pero ang paminaw kay kuan man lagi nang singanan ng nahimo na bang kadugo ba? Oo. Hindi gikan sa kuan ang Nada. sundan. Nada. Nada. Oo, ang kuan diha. Abita-bita to Felix. Ang Pero, kuan nga pirmi magbuot kanan ta si kuan kanan ta si Manghod Felix si ala ba na liwat magado na samahan mo pirmi man mugot kato sito, mahal sito Inga na kasigan. Ban niya, tadi siya, sorry ta, lugoso. Motor mo ito. Lugoso. Teknik kayo lagi. oh Inom. Napadaw, kapit yung televisyon. Inom. Nagkaroon kayo na kasi bawak nagkaman nakabantay nga. Dito sa lugoso. oh Inom. Puking ba ko sito nga. Konsyal sa Maylag. Pagkadaan ka konsyal sa Maylag. Ito mga mga kayo na bino. Mga tao dito. Kuto sa wala eh. Ikoy! Wah, di mo kasayo na kung sa balak dito.
Kaya teknologo sa di na ka butaran sito pa ng lita sa sunod mga panahon mo dagat. Dagat konsyal na Konsyal lungsod? Oh, basing man ni plano kan. Sa kado abis ang ko plano. Ganahan na magkita siya. Oh. Sa kasan na pita. Nadaghan siya og Migo ba? Oh. Amigo. Tungod lamang kay hitungod anahay kuan ang hapit na kuan leksyon. Iyon na lang mga Dagahan na naman. oh, sama ko ning tanay mga taga-tago pa na ng leksyon. Kuan na. Multika na. Ah, dagan. Ano? Katas kuan ay ojon to si Sito. Lajo pa na ano? Di pa na po. Kasi ibong kay saya nagbuwan na po na nagbili mo sa piton. Ade. Pero may mugot na. Lingan to pre. Sige, pagkapay kayo ako. Kuan ako. Saan dyan? Ano eh, late na nga ni ko kay magtin ako yung kuan. Lawan mo ko. Hindi ka sahay. Hindi ka mabantay. Mga naging mo sa kanta kita. Bantay kita na pa yun. Sarap sa mahilan. Mao. Basta lang magbalo, mangilan sila, basta wala may laro nun. Karon may laro nun. Na may daghang ipan. Daghang laro nun lagi. Oh, na nag-aapan karon. Ay dapat naman. Ang tao. Kaya ang tao. Huwag may nagsalam ng tao. Magbilang ng kwarta. Oh. Kaya dapat naman ang tao. Kaya bisan mo. Daghan ka ng kwarta. Para magpaboy. Nga bisya. Kita kami nga kung tae. Wala nga kita. Kita mo ay mahimo. Usa mo dito ko ay mahimo. Nakanang na ay. Kayaan. Usa mo. Kayaan. Kaya. Hindi man. Oh, ana. Lagi kay nahalata man na nato. Gikan pa sa tubig kami to karon, murag mao may dagan sa sitwasyon sa pumudo sa mga tao. Murapat na magyapon. Kayo di pa ang dakong kita sa mag-uma. Di tanan ng tao nga riya. Ay ka na, digiingon nila nga. Naharon to nagilog mga politika. Kaya digiingon nga. Huwag mo nila dato sa pangigin na, ano, nabutgit na, nagibuto. Pangigin na, ano, nagibuto. Tingnan na lang kuan. Ang palihabaan na nga. Kapoy si tukad. Watay. Ano ka? Sa may kuan nito nga di magwarta di August. Oh, lagi, apan, ang ubang klase, panikas na. Panikas, kargado panikas. Kargado yun. Sabi ng panikas. Labi na sa side sa politiko. Ang looy kayo nga ang kwarta unta nga dapat para sa mag-uma ba karon sa ahensya sa gobyerno nga para i-support sa mga tao. Naa sa mga daot tao ng guwat. Ang sama na nasunod din atong panana, atong nasod ana. Uyayon ka atong nasod kay nakuha gasto na atong nasod sa pag release ng mga kwarta paingon sa mga kwarta para i-support. Saan nito nga ang isuportahan, maingon ako karon nang isuportahan. Kada kong gihatag sa gobyerno nga pag-abot sa ato. Sinsiyo na malaman niya sa ato Tama, doon niya yung naisinsiyo. Umaingon na ito nga, Nagjawaon. imbis kayo nagpadako sa kasakong bugas, si Gloria, ang hingabot, sako na naman. Sama, Sige po, bugot-bugot. Wagya pa yan eh. pagyapon. Ang gamit na naman sa sigbagot-bot nga ma-explore sa tibo kalibutan, nga mga nagbuhaton. Mga na naman, kanang marites. Mga na naman, matamaw na atag sa gobyerno, nawa mahingabot diriya. Mga na naman ay, kuhan, nga parang halimbawa sa katawan. May paabot yan to sa kuhan. Okay, magkanat-kanat mo na, magkanat-kanat mo hapon, bisag kita mga pobre na tayo ng marites, na, kuhan nga, mga reklamo na, binagi, mahi-upload nga to sa kuhan. Facebook mo karon, di mo kibaw man tanan. Binarong nga kuhan din, high-tech na. Oo. Tao na. Inigbagot-bot na to, Des Milagroso diya, Des Milagroso. Di man makagawas. Karon kung magbagot-bot na, i-kuhan pa nato sa Facebook. Awa na.
Di ko kalimutan na mag-ibaw. Naingo din ang sitwasyon sa Pilipinas. Nga, sayang ang pagkakasama. Huwag man magkulang ang plano ng gobyerno. Di man ka nga tungod sa Okay mga job na ang nagduma man. Ang nagduma sa gobyerno. tungod sa kwan sa tao What? na ay yung naglisod. Why hapit yung kaon. Diyan ako yung mabinta sa Kunda. Man mamalagi og na ikwata nga. Di man sila malukoy nitong wanay mo. Paano na mga ako nila? Manay. Na itong ano? Itong hey, abot yung kwarta nga pagi kung kuhaan sa mga tao kayo pagka-guba sa mga badan. So, primero po ito. Ano naman nga dito ang pusi? Pining, dito ang pusi, kuhaan mo po dito, kuha mo pusi. Pining, ay, kuha mo. Hindi man. Para sa ida. Parsida. Pero katong wa magkorkor kay nagunaw na nga wa medyo pilabutan na. Di na naman nato mo kuhaan. Kuhaan sila. Kasi kay kortahan nila. Nabi? Oh, sige sige sige. Wala ko pre. Kuha mo. Kaya sa mga binta ha? Ang mga pobre pahinon nga wa ilista dito kay kalaban lagi dito sa kanang sa politika. Wa taga eh. Why na makadawat? Katoy ng kortahan ni noon nga. Kato Pagkaan mapagkaan na. binuwan pagkaan nga madawat. Why na yung nakakuha? Kanto ang kuha ko sa nga manghatag sa mga kayahan. Mga publika ng panghatag. Dagahan ang matagaan. Ala, daghan na. Daga. Oh. Ara pa yan to. Na-update ko nila. Ang ida, ada kung yung nangawat yung mga pagumangkon, mga parente, mga kagawan nga naglisod. Kung ano na may idang akong dawato naman mao ni hapon akong ihatag dihan. Kita ba sa katawhan po nga ingon ana kay naa man ko yaho di ay. Akong ding dawaton pero kiri siya kay wa man siya kadawat nagikas gobyerno sa sukod nagikas gobyerno nga ya naglisod taon ni wa pa makarikaber gikas sa bagyo atong sa kalisod. Ako na ning dawaton ihatag sa iya. Okay siguro na. Pwede, ano di palas tao? Wala na nga sitwasyon. Amos nung ka nga, kuhan. Kuhan po ni ka. Kikaway po ni ka kay imo ko na. Oo. Pareha itong gagawin nga. Imbes kay nauna sila, tagaan sila, katong nangaguba, dito nagbalay nga. Totally damage ka doon. O, awa. Pinagod sa totally damage. Unahan paghatag, 5 mil, di ba 5 mil? Ano sa labahin noon nga? Giunahan ng mga mahinog 2 mil. Nauna ko yung tayo. Sa palitan ng mga gamit. Sa Mario. 2 mil ba ito no? Ika, kuha. Primero. Hindi, si Maloy kami naman. Oo. Daan ako ng paghatag sa kuhan nga. May mga kuhan nga. Hantong nga Maloy ko ng pagkabay. Pamantika lagi. Oo, lagi. Hindi ito, ang Maloy ko. Dahil na may mga bintaha nga. Ang nakadawat. Aman, kalawat man. Buo pa. Tungod kay. Dikit pa sa, dikit pa sa, Wala, luwag. nakadikit. Oh, buo pa ang nakuha. Ang katong dili, pa nila nga dili sigurado nga mubutan nila. Ingon na nadagan 2 mil rin na dawat sa 5 mil. Ingon na nadagan na. Hindi ko natadaan. Saan na sunit? Pantadaan wala yung tadagan to. Ang malaki. Kwarta na guna. Ano na ka na maplano kung basta kwarta ko kay. Limang ka na nga hatag na sa gobyerno para sa mga taong pobre. Basta may natungkwartahan mo. Makadawat mo yan sa mga dikit man din sa administrasyon nila pa man. Basta po lagi nila. Hindi mo pag-gusto pero ano mo lang gusto? Para na karon nga tupad-tupad daw ta. Tupad na ganina. Oh, la. Ani nganong na-explore na parinti kaparantihan pa kadto kay igsuon kadto kadaw kuan pagumangkon. Ana. Kamada na kapalit ng gatas. Nasa nito ka na ninyo? Ano, palit ka pamilya yun na, kapamilya. Para nang wala. Nga, para naman yung mga, ang presensya pa rin ba, makuha ang presensya sa, kuhan nga, mabira na. Kaya mamay,
kusog mo kuan lislikon. Anda kay usama po nang dapat makatawa makakita mo tao gusto ko. Ay nga mo lagi nga diya sa kadaghanan. Di makita mo lagi nga diya sa kadaghanan atong gitabangan, atong gitagaan. Oh, di ba? Pero kung kusog ang imong analyze kay politiko man. Tabang pa dyan, pinuray ang tabang ang ganito. Hinaw. Hinog dito sa bahay. Yan to sa bahay. Kaya na dito yun. Malagi na. Tingin yun na dihay. Tingin na ka. O gusto kang mahatag. Ano, sige pa panulte. Oh. Sige panulte. Ang ginawa ang amahan sa langit na sayod na. Oh, mo na siya. Ang sitwasyon. Arang no. So yun mga kaparmas sa kapundok, kaya lang dito hanggang dito na lang ang ating usapang barbero mga kaparmas. Ito ay isang usapang barbero lang at walang tayong tinutukoy ng mga tao na para masaktan.